Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong pasalamatan ang atong mga vigilers or nagbilar sa Alliance of Two Hearts na atong gi-close nining maong misa. Ano pa ba sila? Buhi pa ba? Ana pa di ay. So, nindot kayo ang pagbilar, kuyog si Maria ug si Jesus alang sa conversion of sinners sa tibuok kalibutan o pagproteksyon nato batok sa mga dautan, labi na kining dautan sa kadautan sa kagubot o gubat. Salamat kay ninyo, dako murag grasyang madawat sa Ginoo. Pwede na mo mga matay. Nya, salamat sad sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato ato sa silang iapil nining maong misa, labi na ang nagsigig palit nato sa atong mga slots alang sa katumanan ining atong proyekto nga pagtukod paghuman sa atong kumbento. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawa sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Tigulang na sa Isaac ug dili na makakita. Gipatawag niya si Esau, ang magulang niyang anak ug giingnan. Anak, ug mitubag si Esau, unsa man tay? Miingon si Isaac, tigulang na ako ug sa dili madugay mamatay na ako. Busa ako haa ang imong hinigabihan, ang imong pana ug udyong ug pangayam. Ug unya lutuy ako sa kinaham kong putahe, ug dad-anganhi kay akong kanon ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay. Nakadungog si Rebecca sa gisulti ni Isaac kang Esau. Unya gikuha ni Rebecca ang labing maayong sapot ni Esau
nga iyang gitipigan sa balay ug gisulob niya kini kang Jacob. O gibutangan niya sa panit sa kanding ang mga bukton ug ang hamis nga bahin sa liog ni Jacob. Unya gihatag niya kang Jacob ang lamiang sudan ug pan nga iyang giluto. Unya miadto si Jacob sa iyang amahan ug miingon, "Ania na ako tay?" Ug miingon si Isaac, "Kinsa ka man anak?" Mitubag si Jacob, "Ako si Esau, ang imong kamagulangang anak. Natuman ko na ang gisugo mo kanako, busa bangon na ug kaon niining dala kong sudan, aron unya panalanginan mo ako." Si Isaac miingon, "Pagkadali ba nimong nakakuha anak?" Ug mitubag si Jacob, "Mitabang man gud kanako ang Ginoo nga imong Dios." Miingon si Isaac kang Jacob, "Duol nga ri aron mahikap ko ikaw ug masiguro ko nga ikaw gayud si Esau." Busa miduol si Jacob ug gihikap siya ni Isaac ug miingon, "Maurag kang Jacob ang imong tingog, apan ang imong mga bukton maurag kang Esau." Wala makaila si Isaac kang Jacob, kay balhibuon man ang iyang bukton sama kang Esau, busa gipanalanginan niya si Jacob. Unya nangutana na usab siya, "Ikaw ba gayud si Esau?" "Oo," mitubag si Jacob. Miingon si Isaac, "Hatagi ako sa linuto mong sudan, kay mukaon ako ug unya panalanginan ko ikaw." Busa gidulot ni Jacob sa iyang amahan ang pagkaon, ingon man ang bino. Unya miingon si Isaac, "Duol pag-ayo kanako anak, ug hagki ako." Sa pagduol ni Jacob aron paghalok kaniya, gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob ug gipanalanginan niya si Jacob. Nagkanayon siya, "Ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Ginoo. Hatagan kaunta sa Dios ug yamo gikan sa langit ug himuon unta niyang tabunok ang imong kaumahan. Hatagan kaunta niya og daghang abot nga trigo ug bino. Mahimo untang sulugoon mo ang mga kanasuran ug muyukbo unta kanimo ang mga katawhan. Mahimo kauntang agalon sa imong mga paryente ug muyukbo usab unta kanimo ang mga kaliwat sa imong inahan. Matinunglo unta ang magtunglo kanimo, ug panalanginan unta ang manalangin kanimo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Daiga ang ngalan sa Ginoo. Daiga kamong tanang sulugoon sa Ginoo, nga nagabarog diha sa balay sa Ginoo, diha sa kahawanan sa balay sa akong Dios. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo.
Dayga ang Ginoo, kay ang Ginoo maayo. Awitig pagdaig ang iyang ngalan, nga atong gihigugman. Kay si Jacob gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Si Israel alang sa iyang kaugalingong katigayunan. Dayga ang Ginoo, kay siya maayo. Kay nasayod ako, nga ang Ginoo maayo. Ang Ginoo mas dako kaysa tanang mga Dios. Ang tanan nga gibuhat sa Ginoo, iyang gibuhat dito sa langit ug dinhi sa yuta. Dito sa kadagatan ug sa tanang kahiladman. Dayga ang Ginoo, kay siya maayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana ngano man nga kami ug ang mga Pariseyong masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak makagisi man sa bisti ug mosamot kadako ang gisi niini. Ug walay tao nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit, kay kon iyang himuon kini magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa mga bag-ong sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining kaon usagid ni sa paborito kaayo ni Hesus. Tinuod nagsugo siya nga magpuasa ta, pero mao gini iyang paborito ang kaon. Nya gamiton pod niya ang pagkaon nga maoy pasumbingay unsaon pagpuyo sa kinabuhi.
So kung kuyog tas Ginoo, pirmi yung naay pagkaon. Sa inyong balay, pirmi ba mong naay pagkaon? Wa mo makautang para ipalit og pagkaon? Wa? Og nakautang gani mo kay inyong ipalit og pagkaon, pasabot, dili kuyog ninyo ang Ginoo. Hinoon, tingali, makautang, ipalit og TV, ipalit og unsa pa diha. Pero kung makautang mo tungod kay inyong ipasangil ang pagkaon, pasabot ana, dili mo kuyog sa Ginoo. Kay basta kuyog tas Ginoo, wa gyoy puasa, way hunong-hunong ang pagkaon. Sa inyong paminaw, kita din sa parokya, kuyog tas Ginoo o dili? Ang sa may timaan, wa gyoy hunong kaon, perting kaon. Bisan gani pag-abot atong pandemic, lockdown man ta dinhi, sige kitag kaon dinhi, way hunong-hunong kaon. Oh, nanghatag pa ta ganing pagkaon nato. Ang barangay gani manghatag lag kausas usa ka sa unom ka buwan, murag kausara ka panghatag, pero kita hapit kada duha ka buwan kahatag kita atong panahos pandemic ba. Kahatag kita kausa. Usahay pa gani, makadabuan. Nga naman, perti pagkaon, pasabot, kuyog ang Ginoo. Ikaduha, kining kalipay. Basta kuyog ay natong Ginoo, malipayon kita kanunay. Ilingi ay mong tupad, na malipayon ka karong si Manaha. Karon lang si Manaha ba? Malipayon ba ka kanunay? Wa gyud ka ni agi nga nasuko ka, wa ka magyaw-yaw. Wa? Oy, og nasuko gani ka, nagyaw-yaw ka, di ka malipayon kanunay. Pasabot, nagputol-putol ang imong pagpakigkuyog ni Hesus. Kay kuyog tas Ginoo, bisag unsa pay sitwasyon, malipayon gyud ta kanunay. Ana gina siya. Nya ang katapusan, kinig yung kaluwasan. Basta kuyog ganitas Ginoo, daghang kaon, siging kalipay, niya luwas paginta. Nabang mahimo tang manununod sa langit. Kaduhang lingi sa imong tupad na siguro na kang maluwas. Nakasiguro na jud ka nga maluwas ka. Moingon gani, way siguro Ginoo lay magbuot. Kana wa gina magsunod sa Ginoo. Kasagaran natong tubag mao man dayon na. Ginoo lay magbuot ana. Patay ka diha. Mao na nga importante kaayo ang atong pagpakigsuod sa Ginoo. Tinuod na ay mga challenges, pero ang gusto lang ni Kristo siya, bag-ong bino, ibutang sa bag-ong sudlanan. Paris-parisa ba? Kanang bag-o nga bino, nagrepresent na sa Ginoo. Because God is always new. Maunang kada adlaw ang Ginoo, bag-o gid siya nato. Bag-o ang iyang ihatag, bag-o ang kasinatian. Bisag ka mo mga asawa o bana, karaan naman dyan kayo na inyong mga naong, giluod naman mo na inyong mga naong ganit tingali. Pero butangi Ginoo ang inyong kasing-kasing, di ba inigtanaw ninyo inigkabuntag sa imong bana, bag-o yun. No? Karabang doon ay bag-ong kainit ba? O gilaay na gani kakaron, gipulaan na ka ng iyang naong, hapit na ka di mo tanaw, pasabot, wa kay Ginoo diri sa imong kasing-kasing. No. Ano man wa man mo tingog dia. Di mo ka-relate. Mauna. Nya, mauna siya nga ang Ginoo pirmi gitang malipayon kaya nga atong experience pirmi man bag-o. Doon na may gitawag na to bag-ong ingredient ba. Pero magpabilin gani ta diha sa atong karaan. Kay kaning karaan mao ni siya ang sala, the old wine skin or the old cloth. Mao na siya ang sala. Kanang sala
muhimo gid na nato nga murag karaan. Tanawa na mga asawa nga mga makasasala, hisgutan gid ng karaan. Ikaw sa una pagyud ka, di ba? Hinumdum ka, uyab batas unang buanga ka, mauna ni imong batasan, hinumduman gina niya. Mauna ang mga yawanon. Kanang mga anak, ikaw ang tapulan na ka. Kaya hinumduman ka to mga tinapulan sa una ba? Kinsa ninyo din ang di nagyod mo hisgot sa nangagi. Taas ang kamot. Kanang di gyud mo hisgot ba? Istorya. Kusog kay tanang matud pas Tagalog, halongkatin ang mga nakaraan. Ngumrabag anaon gyud ba? Banhaon ang mga bukog sa kagahapon nga gilubong na unta sa kadugay na sa lumot, gilubong na sa lumot sa kalimot. Banhaon gyud. Karon ayaw gyud sagula ang yawa ug ang Ginoo. Na unsaon man butangi og pading sama ni Rebecca diri sa atong unang pagbasa. Si Jacob gusto niyang maluwas, gustong maoy matagaag panalangin niya, kay ang pinangga ni Isaac, si Esau man katong maguwang maoy gi tagaan ni kanini ang Isaac og misyon aron nga iya dayong ihatag ang panalangin. Si Jacob dili man to siya mangangayam, so di siya kahimo atong misyon, pero gusto ni Rebecca nga ang iyang anak mapanalanginan. Unsa may gibuhat ni Rebecca? Iyang gi butang-butangan og pading si Jacob aron maoy mahatagag panalangin. Tinuod ang tingog ni Jacob wa mausab, dulduol ra man sa silag tingog ni Esau. Niingon si Isaac, nabuta man intawon si Isaac, kani man kung Ginoo usahay san magpabuta-buta pod ni siya. Kay kundi siya magpabuta-buta, basig timan-an niya ang atong mga kasalanan kanunay. So nagpabuta-buta sa atong pading-padingan ni Rebecca, napanalanginan yun. Sa mga reflections sa mga theologians, kani kunos Rebecca, mura kununig ang mahal nga Birhen Maria. Kanabang iyatang pading-padingan ba? Din magidunta ta madawat sa Ginoo. Ganang naong nimo, madawat pa kanas Ginoo. So, sala pa lang nimo, por tinandaghana. Pero ang mahal nga Birhen Maria, kamao siyang mo adjust, kamao siyang mo butang ba, unsay angay ibutang nato para mahimot ang acceptable sa Ginoo. Kay kani manggong mga inahan, kuan kay na sila, in touch kay na sila silang anak, kay bahog gid sila unsaon. Muna ang mahal nga Birhen Maria nga atong gibijilan karon, kahibaw siya unsaon nga mahimot ang angayan ngadto ni Hesus. Maubitan na ka na mga COM, kaagi ba mong COM? Children of Mary. Naman na sila'y motto, to Mary, through Mary to Jesus. Pinaagi ni Maria ngadto ni Hesus. Kung suod ka ni Maria, masuod sa ka ni Hesus. Nga dili tungod kay angayan ta, kuan lang Maria, gibutang-butangan ta niya ba? Nang litan, kusog kay ka mamalikas, niya modool ka ni Maria, butang-butangan ni Maria ang imong baog purity, kay pure man kay ni siya. Nga moingon dayon ang Ginoo, tanaw na ko sa imong naong, mura mangyug ka katong akong ighuhog sa impierno. Pero ang imong baba, murag baba sa kong inahan. Kusog ka manghimantay, kanang imong matay, himantayon kay tanan. Nailhan nas Ginoo, ang Ginoo, ikaw man tong himantayon kayo nga ako nang gikandidato sa impierno, pero ang imong mata karon mura na magmata sa akong inahan. Ibutang na ni Maria, wa mo kibawa na. Kadang imong kamot nga luos lang pangusi, luos lang panghapak, gitimananas Ginoo Ang Ginoo, mao magyud kay tag-iyas kamot nga katong kusog kay mangusi sa mga bata. Ako man kang impiernohonon,
Pero ang imong kamot karon mao na mag texture sa kamot sa kong inahan. Ay butangan sa kang Maria sa katong. Kay si Maria nakapasar mas langit. Iyan ang ipaambit nato. Pero ang problema lagi, gusto ba mong maliwat ni Maria? Suod mo ni Maria? Dili. Ala, pag Legion of Mary mo. Dini ato na natag ato nagikusgag maayo Legion of Mary. Pag magpakasundao ta ni Maria. Ug unsa may kinaiya ni Maria, pirming bag-o ang iyang mata nga magtan-aw sa tao. Pirmi sang bag-o ang iyang kasing-kasing nga mohigugma sa isig ka tao. Dili siya magtimaan sa mga sayop. Ang iyang timan-an kanunay inig karong adlawa nakigatubang ko sa image and likeness of God. Sige, lingya imong tupad. Nya isulti niya unsay bag-o nimong nakita diha niya. Sige, ready? Go. Ingna bag-o lagi ng imong ilong. Gahapon taas-taas, karon lisngag na. Uy, pangitag bag-o pangitag bag-o gyud. Ana, tanawa di ba bag-o na sad ang atong slat ang gidaghanon. Ako ang taga bag-o na sad ni. Ingon kanibas father mangita gina siya adlib aron lang gyud makalusot ng iyang slat. Og mao ni makapalangit ninyo nganong di man nato ni i-promote. So as of yesterday ang atong SBF dag nahalina na taog 31,634 ka slots. Pakpak. Niya ang atong 19 slot challenge, mauna ni siya ang final. Di na ko moihap sa uban kay ako na lang tangan na lang allowance. So 225 gyud ang atong 19 slot challenge. So pakpak. Yes. Nasa day mga tao no naganahan gid i-challenge. Sige, pangutanan na imong tupad inaganahan ka i-challenge. Na ang uban wa gyud manglingi ay wa gyud mo i-challenge oy. Nay uban ganahan kayo i-challenge. Mo na ganang mga asawa i-challenge na lang ng bana. Dayog singhag-singhag, magdabog-dabog, yaw-yaw aron lang gyud am-aman. Di ba? Ngita dito additional. Wow na. So ang importante nga bag-o. Una sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Nganong di man tapulan anang maayo? Kay bawo mo ngano? Kay ang usa ka butang matawag lang nimo maayo basta dili mudaan. Dili mudaan ba? Bisan gani ka na mga karaang simbahan, ingka antik man na pader. Muna, kanang antik, pirmi kinang bag-o ang iyang quality. Nganong na antik man na siya? Kay nakasustenir siya sa mga damag sa pagsulay sa nature. Muna, nga doon na siya quality nga pirming bag-o. Ano bang pirming ligon, nakasustenir ba? Muna mudahig ta, biliban ako. Ana. Pero sige gani ng imong kilay o kakiskis, ana, di na ginabago. Ingka oy di man kasustenir imong kilay, dali ra man kay mawa. Imong buhok dali kay mausab ang kolor, awa na di na nabago. Wa kasustenir ba? Pero kana ganing uban nga di gyud koloran ang buhok, ang kilay di gyud usbon, ana mingka kasustenir gyud siya no. Di na man gyud na uso ng iyang buhok, pero kasustenir gyud siya. Pasabot makadaig ka sa iyang strength. Pero kanang dali kay mada sa mga kalibutanon, inig-uso sa bland dayon, inig-uso sa kanang sana straight nga buhok, straight sa dayon, inig-usos buhok nga mugbo sa dayon, ig-usos tagas, sunod-sunod sa uso ba, dili ka bag-o. Dili sad ka matawag og kanini ang ligon, dali nga maanod. Mao na ayaw na gyud pagpaanod-anod. Unya ikuyog ang Ginoo kanunay sa imong mga desisyon. Pangutana ba?
Sugot ba kang Ginoo nga motambong kos misa nya matuog ko? Ay di ba sugot na mata na yun ka, no? Sugot ba kang Ginoo nga tambong kos misa di jud ko mohog og kolekta? Ay na ba? Sugot ba kang Ginoo nga iniguli na kos amo gikan kos misa mga saba lang yapon ko sa akong mga anak? No? Sugot ba kang Ginoo nga sige kog simba niya igabot na kos amo awayo na ko akong bana kay gikan sa iyang kabit? Na makani mo ba kani gustos Ginoo? Mao ba kani gustos Ginoo nga kining akong igsuon ako gining padayonon ang kihan ako dito sa korte tungod lang aning mga utlanas yuta nga nangausab? Sugot ba kang Ginoo nga akong ikihan ning akong igagaw tungod las utang? No. Ay magduko-duko diha. Kay nindot kayo ng mangutana tas Ginoo. Og kun moingon gani ka wa ni mauyon sa kabubutos Ginoo, ilisi dayon ing kalisod man padir patabang ni Mama Mary kay di ginalisod basta sa Mama Mary na ana nato kadto bitang lisod kayo nako pagbayad sa utang sa ospital. Akong manghod katos Clito mga year 2000 na operahan sa kasing-kasing ang bayron noon sa ospital 320,000 bisa na lag 1,000 wa gyud ko'y kwarta nya diha ko sa seminaryo ang tanan nagsalig nako akong pamilya. Nabuhi ang akong igsuon nga naopirahas kasing-kasing pero asa mag-ibayad mamatay ra sa to siya usab. Sige ra ko rosaryo nako mahal nga birhen di jud ko motoo nga way solusyon ang Ginoo kun ikaw na maoy mangayo. Oy dali ra kay nasulbad in 4 days nakakuha dayon ko 300 out 270 di ba to 200 300,000 na adayon ni provide. Sus nindota lagi dali ara lagi ngayon ako bayranan man bisan tinodong na ingon payable when able nako bayronon man sige na sad kog pangayo hilig man jud ko aning pangayo. After mga 5 months nakadawat gyud ko mga 400,000 apil pang maintenance akong manghod hangtod na ayo karon patyono na sad. Pero naayo siya atong problema na kumpleto gyud ang process sa pagtambal niya pero karon abot lang nagkanusa sa namamatay. Ang importante nga maka-experience ta ba duol lang kas mahal nga birhen dali ra gyud ka istanan pero ayaw duol niya nga magdaa kag yawa kay di man gina mosugot ang mahal nga birhen. Ayaw sagula ang Ginoo ug ang yawa. Kada bang maingon ka mahal nga birhen tabangi ko pero wa lang mikasal mosabot ra ang Ginoo mahal nga birhen nga wa mikasal ning mga birhen ayaw i-combine ang sala ug ang kaning Ginoo. Sobra na sa nang imong gibuhat. Ana ba mahal nga birhen tabangi in town ko nga dili unta ko magkalisod nga dili unta ko masakit og kana ganing cancer pero mag-inom lang ko aning pills kay lisod na jud kaayo daghan na kay mig anak yung mga ayaw ana sikag inom ng pills makanser gyud ka nya ako na lang niya bahala nimo ini kamatay kay ako'y mudaan nimo ngadto sa akong anak aron akong anak mohukom nimo gasa ka ibutang ako lang to kihat-kihatan unya pero makanser gyud ka ana no ano niyo man kong tutukan. Mahal nga birhen ako mosunod jud ko sa imong simplicity pero lain sa kay tanawon mahal nga birhen nga mukalit ni kawa na koy kilay ako naman kuning gikuanan ako man kuning naanad kog badlis i-maintain lang ni nako mahal nga birhen kay kilay is life man mahal nga birhen ikaw buangon jud ka muna lipay ko na ako yung mga kaila ikita na mo karon ang buhok natural na batian na lagig now. Pero proud kis lang ng pader, naminaw na jud ko nimo, tanawa akong buhok, nako, sus, debate na jud kag naong tanawon. Pero in the eyes of God, nagsidlak-sidlak ang imong kagwapa. Ayaw kabalaka anang manaway nga mga matang yawanon, ang matang Diyos nun mo'y basihi.
kay nagsidlak ang imong kagwapa sama ni Maria nga daw banag-banag sa kaadlawon, masiga murag adlaw, kalisangan maingog kasundaluhang hinanay alang sa gubat. Masan mo kibawa to, sige na, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan aron ihatag niya kanato ang kalipay o kaluwasan. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo sa bangkete panalangini kami. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga ang simbahan ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo magmasinugtanon sa aghat sa Espiritu Santo aron imantala nila ngadto sa katawhan karong panahona ang kanunayng bag-o nga pinulungan sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga abli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha ni Kristo nga mas labi pang mahinungdanon kaysa pagtangod sa karaang relihiyosong mga balansayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o sa kasing-kasing kanunayng posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagkabot niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton pinaagi sa atong pagpakitag gugma ug pagtagad ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa pahulayng dayon kauban sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete panalangini kami. Makagagahom og langitnong amahan, dungga kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mo, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kanagalang kanaan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kaanturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay ang gingharian, ang kabugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babaeng tanan. Ugulahan ng bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampuo kami, mga makasasala, karunong sa hatag na sa kamatayon. Karunong sa hatag na sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad igon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni siya kung ato gyong hatagan og bag-o nga sudlanan, bag-o nga kasing-kasing ang Ginoo matag adlaw. Di nato sagulon ang Ginoo og ang yawa or ang sala. Salamat sa kanunay naghatag nato dinhig bag-ong number sa atong counting sa atong halin sa slots, no? Mga buutan kay ni sila. Nanatay 31,634 slots nga nahalin, ana apay 44,366 ka slots nga available at 500 per slot. Nya salamat sad sa atong final nga 19 slot challenge, 225 gyud ka 19 slot challenge. Niining tanan masipang pakpak alang sa Ginoo ug pasalamat sa namalit. Padayon lang tagpalit, niya padayon sa tag suporta sa atong YouTube channel nga atong makuhaan sad og additional nga financial alang sa atong charitable or Parish Caritas nga atong iangga ani Parish Caritas aron pagtabang sa atong kaigsuonan. Sa ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.